Kinsa man kaha ang mga pinakadatong mga tao karong 2020, mao kini atong paghisgutan karon nga topic. Ug kung bag-o ka pa sa atong channel, ayaw kalimot og subscribe ug click sa notification bell para sa uban pang mga video. Napulo ka pinakadato nga tao sa tibuok kalibutan. Number 10, Sergey Brin. Niadtong 1998, duha ka managhigala ang nagtukod og kumpanya sa sulod sa ilang grahian, si Sergey Brin o si Larry Page. Kapin sa usa ka dekada ang milabay, usa na si Sergey sa pinakadato nga tawo sa tibuok kalibutan. Ang kantidad sa iyahang katigayunan moabot sa $59.6 billion. Maikumpara nato sa 2,900,000,000 pesos. Number 9. Diba atong naisgutan sa number 10 nga kauban ni Larry Page si Sergey Brin? Dihang ilang gihimo ang Google sa ilang garahe. Sa paglabay sa kapin usa ka dekada, ang Google na ang pinakamalambuon nga browser sa tibuok kalibutan. Apil sa mga ilang pamunuan kay ang YouTube. Ang kantidad nga katigayunan ni Larry sugod karong 2020 kay miabot sa $61.9 billion nga maikumpara sa 3,450,000,000 pesos. Number 8, Carlos Slim Hello. Niadtong 2019, nalakip gihapon si Slim sa usa sa pinakadato nga mga tawo sa tibuok kalibutan. Maura gihapon karong 2020. Usa siya ka Mexicano nga negosyante ug investor. Aduna siya ay napakadaghang negosyo na iyang napundar ug iyang gidumala sama sa yuta, health, pareha sa insurance, stasyonan sa telebisyon, kuryente, katigayunan, maski ang mga tindahan ug mga sinina, siya na ang nagunit niini. Moabot sa $64.4 billion ay kumpara sa 3,250,000,000 pesos. Number 7, si Larry Ellison, usa ka co-founder sa browser na Oracle Corporation. Siya ang CEO sa kumpanya kutob niadtong September 2014. Nagmalampuson ang kumpanya ug sa karon naa sila 136,000 nga empleyado. Moabot sa $66.6 billion ang iyang katigayunan ug ikumpara 3,330,000,000 pesos. Number 6, Mark Zuckerberg. Kinsa may dili makaila aning tawhana nga founder sa Facebook nga si Mark Zuckerberg. Ang Facebook ang giilang pinakapopular ug pinakaimportanteng social media platform sa tibuok kalibutan. Kinsay magtuo nga ang FB na namugna sa sulod sa dorm ni Zuckerberg sa Harvard University, gikan sa ikatulo nga pwesto si Zuckerberg, pero nahimong ikaunom na lamang siya tungod sa Facebook Cambridge Analytica data scandal. Mo'y hinungdan nga naibanan og dako kayo ang stock price sa Facebook, pero bisan pa niini moabot gihapon sa $77.7 billion ang kantidad sa katigayunan ni Zuckerberg. Kung ikumpara, 3,885,000,000 pesos. Number 5, Amancio Ortega. Mao kini siya tagiya sa inilang tatak nga sinina nga Zara. Gipanganak siya ni adtong March 28, 1936. Mingubos man ang iyang kantidad tungod sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi, pero naa sa $77.9 billion ang iyang katigayunan. Kung ikumpara, 3,895,000,000 pesos. Number 4, Warren Buffett. Usa siya ka Amerikanong negosyante, investor, ug CEO sa Berkshire Hathaway. Si Warren giila nga pinakamalampuson nga investor sa tibuok kalibutan. Usa pud siya sa mga kikabiliban sa tanan nga mga pareha niyang investor. Ang ikalima sa atong listahan kay nagkantidad og $89.9 billion or ikumpara 4,495,000,000,000 pesos. Bisan pa sa iyang pagkadato, wala gid siya mingbalhin og pinuyanan. Nagpabilin siya sa iyang balay nga iyang napalit niadtong nagsugod pa lamang siya.
Number 3, Bill Gates. Mauni siya ang usa sa pinakailadong nga pangalan sa atong listahan, si Bill Gates. Ang tagiya og founder sa Microsoft, sulod sa pipila nga mga katuigan, siya ang pinakadato sa tibuok kalibutan. Pero karong 2020, si Bill kay ikatulo sa atong listahan. Niadtong 1975, iyang namugna ang Microsoft. Kauban si Paul Allen ug makahadlo kayo. Miabot og 100 billion na. Apan hinahinay pa kini og taas ang iyang kwarta. Ang kantidad karon sa atong ikatulo sa listahan miabot og 108.8 billion dollar kung sa Philippine money 5 trillion and 40 billion pesos. Number 2, Bernard Arnault. Pipila lang ang nakaila ni Bernard Arnault. Siya ang CEO sa Louis Vuitton, Moet Hennessy o LVMH. Kining kumpanya natukod sa dihang pinag-usan nila ang duha ka kumpanya na Louis Vuitton ug ang iladong imnonon nga Hennessy. Tulo ka tuig na ang milabay. Ika-14 lang si Bernard sa pinakadato sa tibuok kalibutan, pero karong 2020 siya na ang ikaduha sa listahan. Nagkantidad ang katigayunan ni Bernard og 112 billion dollars ug ikumpara nato 5 trillion 600 billion pesos sa Philippine money ug padayon pa ni sa pagtaas sa paglabay sa panahon. Number 1, Jeff Bezos. Ang pinakadato karong 2020 walay lain kung si Jeff ang nagtukod sa Amazon, ang usa sa pinakailadong nga online shopping sa internet. Nagsugod lang kini sa usa ka online bookstore nga iyang gihimo sa iyang kwarto. Nagsugod ang Amazon dihang ang negosyo hinay kaayong pagsaka. Pero karong 2020 si Jeff na ang pinakadatong tawo sa tibuok kalibutan. Ug nadugangan pa gyud ang iyang katigayunan nga moabot og 400 billion dollars ug padayon pa sa pag-usbong ang Amazon. Dili pa dugay, gipalit niya ang mga kumpanyang may koneksyon sa pagkao, science, drones, ug lakip na ang mga shipping company. Human sila nagbulag sa iyang asawa, nabalhin ang 4% na stock sa Amazon na nagkantidad pod og bilyon-bilyong dolyares. Bisan pa man, wala gyapon siya natangtang sa unang pwesto. Ang kantidad ni Jeff, 117.5 billion dollars. O ikumpara nato sa Philippine money, 5 trillion 870 billion pesos. Og padayon pa ang pagtaas nini sa paglabay sa panahon. Ang kwarta usa lamang kini kabasehan kung unsa ka malampuson ang usa ka tawo diya sa pagpangita og kwarta. Pero wala pod na gaingon na mao na lang ang maghatag kanato kalipay. Bisan unsa pa ang naabot sa atong kinabuhi, utang nato ni sa atong labawng kagagahom. Busayaw og kalimot og paghampo og pagtawag sa atong labawng makagagahom kay dili taniya pasagdan. Ug mao kini ang napulo na pinakadatong mga tawo sa tibuok kalibutan karong 2020. Daghang salamat ug sa sunod pa na higayon.